Suod na kay sulti kanimo. Usahay dali kita mutan-aw sa sayop sa uban apan wala ta makatan-aw sa sayop sa atong kaugalingon. Amen. Usahay atong gamiton ang atong mata aron sa paglantaw sa mga kapakyasan, sa mga kasipyatan sa kinabuhi sa uban. Apan wala tang makalantaw sa atong kasipyatan o kapakyasan. Amen. Daghang Kristohanon, daghang mga tao ngayong ana ang huna-huna, ing ana ang panglantaw ngadto sa ilang isikataw. But the Bible says in Matthew chapter 7 verse 1 to 2, don't judge others and God will not judge you. Amen. You judge the same way you judge them. God will treat you the same way you treat others. Hallelujah. Nasabtan man ninyo ison? Nakasabot mo sa akong gisulti. Kung hukman daw nato ang atong isikataw, hukman puta sa Dios. Kung giunsa nato pag-treat ng atong isikataw, mo panay pag-treat sa Dios dinhi kanato. Amen. Kung gihan kita mulantaw sa sayop sa uban, apan wala ta makausab sa atong kinabuhi. Kung gihan kita moingon sa uban, ayaw pagbisyo, pero kita di ay nagbisyo. Moingon ta sa uban, ayaw pamalikas, apan kita di ay mismo sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, kusog kaayo mamalikas. Amen. You cannot give the things that you don't have. Amen. Dili nimo mahatag ang butang nga wala nimo. Usahay dali kita makita sa puling sa uban, apan dili ta makakita sa puling sa atong kaugalingon. Amen. Dali kita makasulti ngadto sa uban. Ikaw nasayop ka. Ikaw pati kikag batasan. Ikaw kahit kikag ulo. Unya na nga sulti sa uban kung imo lang nabuhat sa imong kaugalingon. Amen. Kay once nga makita sa uban nga ikaw na bag-o, ikaw na usab ang imong kinabuhi, di na kakailangan bisan ganig di ka mosulti sa uban. Kung makita sa uban diha kanimo nga ikaw na usab og nabag-o, mag-usab og magbag-o usab sila. So atong gamiton ang atong mga mata sa pag-appreciate sa gibuhat na Hesus dito sa krus. Atong gamiton ang atong mga mata dili sa paghukom sa uban kundi sa pag-appreciate sa kamaayo sa Ginoo. Amen. Muna igsuon, I encourage you. Don't judge others and God will not judge you. Amen. Aron dili ka hukman sa Dios, aron dili ka makasala atubangan sa Ginoo. Unahon nato atong kaugalingon og usab og bag-o aron maging epektibo ta, aron tuuhan ta sa mga tao sa atong gisulti ngadto kanila. Amen. Usahay man gud dili ta tuuhan sa atong gisulti ngadto sa isikataw. Dili ta tuuhan sa atong gisulti ngadto sa uban kay tungod wala usab makita sa atong kinabuhi. That's why I encourage you. Unaha, pagbag-o, pag-usab ang imong kinabuhi, usab pa ka manghilabot ngadto sa uban. Amen.